Basahon lang daw sa Biblia. Pag mutudlo ta, kinahanglan daw ko na mabasa lang sa Biblia. Ang problema, kinsa man na nga pagtulunan na kung magtudlo ta, kinahanglan mabasa sa gitawag og Biblia. Ikaduha, asa man nagsugod ng gitawag og pagtulunan kay para ingnon nato nga tinuod gyud nga ato ag yung gitawag og tuuhan kay kung ato ang basahon ang balang kasulatan from Genesis to Revelation, wa mo giti makita, wa mo giti mabasa na nanudlo ang mga propeta, nanudlo ang gitawag og mga apostol, nagtudlo nga atong Ginoong Jesucristo na kung manudlo ta pagbitbit mong Biblia unya pagkahuman kinahanglan mabasa gyud sa Biblia letra por letra ang gitawag og pagtulunan. Wala man na sa Biblia. So kanang maingon sila nga Biblia lang ang gitawag og tuuhan, ambot asa nila gibase. Pero sa kuang hibaw-an og base sa gitawag og kasaysayan kanang sola scriptura or Bible alone is nagikana sa tudlo or doktrina ni Luther. Si Martin Lutero mismo ang pinakauna nagtudlo ni anang maong gitawag og doktrina ha. Unya kanang maong pagtulunan nagiawat na sa tuang mga higala nga mga dili Katoliko from the 15th century, 16, 17, 18, 19 hangtod sa gitawag og 20th century. Unya patuuhon ra bata nga gikan na kang Kristo dili kanang doktrina nga soli eskriptura isa dili na pagtulunan sa Ginoo. So mo bitaw nga pag naabot tay manulod sa ato ang programa sa gitawag og TV Apologia punto argumento ako agyo nang ginapangutana o asa man mo makabasa nga kinahanglan gid Biblia atong basahon samtang sa diha magtudlo ta og tawag ining doktrina may tungod sa Ginoo. Wala kaya ang Ginoong Jesucristo gisultian ni mga apostol panlakaw mo sa tibok kalibutan paghimo mo mga tinuod og tudlo sila. Sa tanan nga akong gisugo ninyo, never nagtudlo nga itong Ginoong Jesucristo nga, kabasaha sila Biblia. Kanya, pag dili mabasa sa Biblia, letra por letra lang gitudlo, ayaw ninyo tuuhi, wala man as Biblia. Ambot asa na nila gikuha ng mga pagtulunan nga tawag ining kung di nila ang kunon si Luther. Diba? Wala man as Biblia, wala ito, pangitaan ito letra por letra, di gina sila kahatag. Name sa ilang founder, di gina sila kahatag. Bisag usa ka kapitulo, bisag usa ka bersikulo, never ka nga makahatag, or never sila makahatag, or never sila tawag ining maka-provide sa ato og ebidensya nga kanang ilang pagtuo nakasulat sa Biblia. So mo na bantay-bantay ta mga igalang may igsuon kay lisod biya kaayo ning magpatuo ta nga tinuod ta, pero ang problema is wala tay igong ebidensya nga atong iprueba, wala tay igong ebidensya nga ato ang mahatag concerning sa ato ang gi-claim nga kita tinuod. Kay ang kamatuoran nagpabilin ang kamatuoran bisan pag mutuo sila sa di. Murabag mutuo ko adi ko mutuo kay naay buwan. Pero nagpasabot ba nga mawala ang buwan tungod kay dili ko mutuo? Mao pud na bisan pag di sila mutuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana ug sa iyahang gitawag mga pagtulunan nagpabilin ang kamatuoran nga ang simbahang Katolika gitukod ni Kristo. Ug kanang pagtuo nga soli eskriptura dili na gikan ni Kristo kay ang pagtuo nga gikan ni Kristo ang gitudlo sa mga apostol, kasulatan ug tawag ining tradisyon. Gawas ni ana dili na naiya sa Ginoo. Mo naningon San Pablo, bisan gani kami usa ka anghel nga magwalig ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. So man ang mga tawhana dapat pangtunglohon ng mga tawhana. Bininyo nga no tungod kay nagtudlo sila mga butang nga dili magitudlo sa mga apostol.